kasaysayanan. Sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karoon? Maganing. Usa ka babae nga taga Davao City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Joy. Joy! Joy, pagmata, oy! Joy! Joy! Oh, tiya! Bangon na diha, oy! Alas 4:30 na eh! Buntag na! Ayaw patay-patay diha kay naay daghang trabaho nun! Oh, tiya! Ay, namila pa ang katukoy. Sayusap kayo si tiya ng mukaw, eh. Joy! Ay, tiya! Ano gatanga man ka diha? Samtang nung laba ka paglungag ha? Aron dali na mahuman ang trabaho. Kayo mas ko ila magkaka. Oh, tiya! Day, noon sa ka, uy. Duka ka man ko diha. Lami ba kayo katuog, day, uy? Sa'yo di ay kay ka nga ni mata? Oh, day. Sa'yo mo kayo ng mukaw si tiya. Mabi na makapait, day. Basta dili mong ginikanan imong kuyaan. Kay kinahalan ka magkinto. Maulagi, day, uy. Saon man sa pobre man lang akong ginikanan. Maong niantos na lang ko og puyo sa ilang tiya. Aron ko maka-eskwela. Aray, tiya! Sakit tiya ko buhok! Kaya mag-impera, tiya! Nganong dugay kay kay nauli, ha? Tiya! Ano? Ako pa magbuhat ka project sa eskwelahan, tiya! Nagbuhat og project o nag-igat-igat ka na? Wa, tiya, uy! Pagtarong gina, Joy? Ako kani may bawang nga magbiga-biga ka o pawantag yung kabayhala ka. Ay, tiya! Sige na, lihok na. Kaya naay daghang trabahoon. Naghuwat ni mo. Maita sa nanig, tiya, uy. Bisag may klarong hinugtan. Masakitan man hinuon na. Joy! Naunsa naman sa kanis, tiya. Joy! Tiya! Dali na, pagdali. Tiya! Tiya! Managpapagod ta! Unsa may akong sa? Mangutana ka kung sa imong sa? Tanawa ang isda nga akong ginuunan. Gisongkab sa ring. Hala! Wani mo tarong magtabon. Aray! Ako man nagkitabunan og tarong, tiya! Matubag pagyud ka. Matubag pagyud ka. Tiya! Kami yun mong kumuton. Kung gitaro pa na mong tabon, dili na sungkabon sa iring, day! Kini ka dito. Lamyan ni, lamyan ni. Lamyan ni, sa iring. Hotnanig lang, moy! Nilayas na ka sa imong gipuyan, day. O, day, uy. Di na ako magbantang batasan sa kong iyaan, day. Unya, day, mundan lang kag-eskwela. Undang na lang ko, day. Unya, asa magkapaingon? Basi na kay kailaw, day ba? Tabangi ko, pika. Makasuod ko trabaho. Ay, timing, day. Kay naay nang itagtrabahante para Cebu. Tabangi ko, day, be. Kaya mo na lang ko og Cebu. Maayo gani kay makasuodan ko trabaho din sa Cebu. Joy! Oh, ate? Nagunsa man ka diha. Nakugas ko sa mga plato, te. Undang ni sana, ugipos sa tugikan sa mga tao. O, te. Oh, darang imong sweldo. Maura niya akong sweldo, te. Oh, maura na. Gamay ra ay, te. Mangita kag dako ka sweldo nga libre man ka. Sa imong gipuy-an, tubig, sabon, ug sa imong pagkaon, libre man ka tanan. Maong gamay ra ang imong sweldo. Kinuo ko. Inita ba ya, uy? Uy, abog kapagid kaya ako mga labas nga gida. Joy! Uy, ang ako ni amigo nga Joy, bayo. oy! Ang akong ikasugat. May kabukatan na dani mo, oy! Lagi yads, uy. Unsaon ako mo gigsugo ni ate. Pagpamumprag mga lamas. Daplin-daplin sa kibig istorya ta! Kaloy, betaw, di mo tanaw na yun. Kadusingot man ka. Lagi yads, uy. Uy, unsa man ka? Okay, res, imong ginabaho diha. Kapoy kayo yads, uy. Niya, gamay pagid kayo akong sweldo. Ni si maganda ka mabalhin. Kaya pasulunti ka sa akong gitabahuan. Pagsuyads, uy. Lagi! Huwag mamitaw ron! Unsa man sa trabaho, ah? Hindi rin agapon god, pero dili kay kapoy kay daghan matabante. Dako-dako bug sildo. Tinuod ka yads? Wala na! Tinuod lagi! Bayot lang ko, pero dili ka makakon, no? Kasi mamasod ka? Sige, yads, be. Mubalhin ko sa iyong trabahoan. Manangid lang ko sa kong amo. O, si? Dawat na yun ka sa. Nagkauyon din ang kong amo pagkakita nimo. Salamat, yads, ha. Ay, salamat ka dyan. Naluwir ko nimo eh. Mong gitabangan ti ka nga makasudin ni.
Kinahanglan gyapon ko magpasalamat nimo uy. Sige na, pahuay na sa mong igdaanan. Kaya karong gabi eh, musugot kag trabaho. Ngano gabi man? Amoy gusto sa atong boss nga, panggabi ka. Kay, kuha magtao panggabi eh. Sige na, pahuay na, uy. Pahuay na. Okay na lang gisulog ni mo. Gwapa na ka, anak. Pag-make up na. Ha? Ngano mag-makeup man ko? Anong gwapa kang matubang sa mga customers? Time pa, unsa man tayo ni dinhi? Nani tanan yan. Kan-anan, imnanan, videokihan. Ha? Mura dinig bar? May tama ka. Bar ni din eh. Unsa? Pero don't you worry. Kay nindot mo trabaho din eh. Igor ka mag-entertain sa mga customer o mag-serve sa ilang mga pagkaon. Oh, unsa na may kasulti sa imong trabaho? Taod-taod na ka din eh. Okay ra yads. Da. Ganahan ko kay dili man kayo kapon. Kain na bitaw di ka. Uy, nay mga customers ka lisod. Oh, entertain na to. Kapart, kaya lamig kayo katuog na. Sige. Salamat kayo sa iyong pag-ani sir ha. Balik-balik mo. Ay, mubalik yung gumis kay sa ikaw gyapon mo entertain na mo ha. Bagid. Kailangan din hey kayo. Wapa kaya ang take-serve ah. Umaog yun. Thank you. Miss, pwedeng mangaya sa imong number? Ha? Bitaw, miss. Lagi na siya mong number si Bay Paul. Buotan ka na. Ila-ila din. Uy, ako di si Paul eh. Ikaw? Joy. Joy, lagi ko sa imong number ha. Abi ba na akong kinsay nanawag uy? Ikaw din ni Paul? Ako yung taon, Joy. Ang bago ni mga amigo. Nanawag lagi ka na ako. Ako lagi klaro kung imo bigyan ng number ang imong gihatag nako. Ah, mao ba? O salamat kay imo gid ay. Pwede magkita ta? Ha? Nga naman? Unsa may mong tuyo? Kuan, story lang gud ta. Total friends na bitaw ta. Magkita ta ha. Sige. I love you, Joy. Oh, Paul. Bahala nagmakaingon ka nga, pisko kay ko ha. Gusto lang kong may bawo kadaan ba sa akong gibati nimo. Kukuan, Paul. Ay wala ka. Wa mo ko magdali ba? Baka paabot ko hangtod kanon sa kamaluoy nako. Paul. Amo di ay. Nga masin nagpakita si Paul din he. Nanguya dahil mo sa... Oh, yads. Nga naman mo sugta. Uy, ano pa ang tusong tao day, uy. Kung may gibati ka niya na, sugta. Sugta na nas Paul. Tino, Joy, imo na kong gisugot? Ha? Oh, Paul. Uy, Uyab na da. salamat kay Joy. Bini mo, uy, kabutangan sa ko kalipin nga imo kong gisugot karon. Joy, Paul, ayaw. Dili pa ko andam. sabi mo kikadlukan nga uyab naman ta. Og ulit ako sab ko. Basig imo na kong pahimuslan. Di na may tabo kay mahal, tika Joy. Paul. Virgin di ka? Nga naman. Tungod ba kay sa bar ko nagtrabaho? Nagtuon na lang gid ka nga dili ko virgin? O bisa kinsa na lang nga lalaki nga mapahimus na ako? Kuan, abi ni mo, nakalitan lang yun ko. Og dili ko makatuo nga ako din nakauna nimo. Paul, Naibaw ka? Misa mo akong gibating gugma di animo. Ako pa rin ang lalaki sa imong kinabuhi. Paul. Maungmahangyo ko nimo. Undang sa imong trabaho, okay? Og mamaulit ta sa inyo sa Davao. Kay mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Magminyo ta. Tinuod ka, Paul? Oh, Joy. Magminyo ta. Kay gusto ko nga ikauban ti ka sa tibok na akong kinabuhi. Salamat, Paul. I love you, Joy. I love you too, Paul. Kung magdahom nga sa akong pag-adto sa laing dapit, ikaila ko baday si Paul. Ako magbahay kay pinanggaman ko ni Paul. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak nga babae ug lalaki. Hinalang kutob ug ikang salamat sa pagtagading akong tampo. More powers sa RM. Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo dito ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga baby. Hingkod ang pangidaron usa ka byuda. Kay sayo man kong nabiyuda. Itago na sad ang kumpleto kong address diri sa General Santos City. Kung legal kining akong suliran, kabahin kini sa apelyido sa akong anak. Aron nyo hisabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Bebe, kumusta ka naman? Oh, kumusta? Saan sa man ma? Oh, kumusta naman ka ba? Human ka mabiyuda. Ah, milagro man kang karon pagkamangumusta na ko ana ma. Nga duha naman katuig kapin sukat ko na byuda. Mao gani nga gipangutan ako ikaw. Kay duha na katuig kapin. Wa di ka makahuna-huna nga magminyag usab. Mama baya, noon sa mga uy, kanari mo ipangumusta ma? Oh, ano man, nga kabata pa nimo. Pwede pa kang maminyag usab. Oh, pwede bitaw ma. Unya, way bisag usangan ang ulit taon nimo. Ay, doon na gyud ta ma. Pero ay, Ano nung upaw man? Mao ni sumpay ng pagkasulti ha.
Okay planong ilisan ang namatay ni mong bana. Nandugay naman siyang namatay. Makasabot itong kalag ni John John. Uy, Ma, hinumdumi nga may anak ko. Nga angan ako i-consider kung magninyo ko usab. Dili kay nga ako ang kaugalingon ng akong hunahon. O, tinoon na, may mga naninguha na ako. Pero ang problema lang, kung makadawat ba ka nga doon ako'y anak? oh, mangita sa kaglaki nga makadawat sa imong anak. Nga makasabot nga kung maninguha siya nimo, apil na si Tricia nga imong anak. Ay, unya ang istorya ng bahina mo, eh. Sugin lang talang unya ka kung makakita na kong tao nga sama ana. Basta kay karon di pa gyud na ako priority ang pamangitag laing bana. Focus na ako sa pag-atiman sa akong anak. Bebe. Unya, ano sa man di ka plano nga minyag usab? Unya na, kung dili ka nakaya sa imong tuhod. Baya, nana sa kaana ha, Jocelyn. Ibaw na ko kung sa'yo na si muna huna. Kung si bote may pasabot. Binastos na sad. Bitaw, oy. Ako, anak day, di gyud ko kagwanta, no? Mahimo gina namang away ni Arnel kung dili ko hilabtan, day. Bastos gini mo, eh. Bastos ba, oy? Uy, di ta mabuhi kunwa na, day. Nataw tatungod, ana. Gusto na, uy. Basta kay di gyud na ako priority ng panahon na. Karong panahon na, wa gyud na. Ang ako yung anak pa. Pero kung may lalaki nga makadawat sa imong anak, willing ka. Ha? Willing ka ba nga magbinyog usab? E na ako ihatag nimo. Uy, ano na pagkaon? Nga pwede lang ihatag? Naamong ko'y gusto maninguha nimo good. Pero nagpanagana lagi nimo. Kay basin ko no, og mabastid lang siya. Kay murag wa man kuno kay pakabana sa iyang mga gipakita nimo. Tinsugot taon na, uy. Nakaila ko na niya. Kaila kayo. Apan, wala ka makabantay kay manhid ka man. Unsa? Oy, dahil karong weekend, manlakaw ta ha. Ibilin sa nang imong anak sa imong mama. Gawas pa nagsa, uy. Armalin ka. Unsa? Amaw! Uy, nga nung pa din yung mga unoy. Nga mahalo man ni din ni Jocelyn. Na, nabitaw kita mo bayad. Oh, kinsa ba di ay? Ikaw ha? Banaangan ko ni mo no? Kasi pa buti may pasabot pa. Ingon ini ni ay. Ang lalaki nga moduol nato, mao ang akong giingon nimo nga nakaggusto nimo. Unsa? Yes. Hi, girls. Oh, Nag-order na mo pagkaon? Roy? Ikaw? Nagalitan ko sa pag-abot ni Roy. Kay kauban ng gabis trabaho. O usa siya sa akong mga suon. O tungod sa mga kasuon, wala ko kabantay. Nga may gitaguan ba di siyang pagbati na ako? Unya, Dahil niya. Kumusta naman mo si Roy? ikaw ba amaw di ka mabayada ka? Uy, ikaw kaya kaingon ani ba? Tingano lagi, naunsa man mo. Ay, kaamaw lang gina ni Roy. Wa ko magdahom. Nga sa siga tong kuyog-kuyog, wa jud taong ko makabantay. Happy ba na akong special friend ang gid iyang pagtanaw nako? Sapa ka diha, uy. Very special friend. Grabe sa gyud ka, uy, nga wag gyud ka kamatikot ang gibuhat nimo. Shalo, wa ka bantay no, nga pinangga sab niya ang imong anak. Ulagi. Kay hinumdum ka last birthday sa ko anak. Siya kay nagpalit og cake adto. Unya nagpalit og stuffed toy. Ay nagtuulagi ko bang nga inamig ko ra gyud tong iyan ako. So, asay na lagi siyang daan. Kay mo say gusto nimo nga makadawat sa imong anak. Unya. Klaro naman kaayo nga dawat ni Roy ang imong anak. Ay, mausad lagi. Og naglibo ko Jocelyn. Kay nagkiskot pangod siya kasal na ako eh. Ha? Kasal? Aw, uyab na di ay gid mo. Ay, wa ko'y gipasalig. Apan kon mo, tratar siya na ako. Uyab lang eh. Sus! Bulos na mo matured, eh. Mo na din na kinalang panguyaban kapag maayo. O nakay ka magpakit-cute pa kaday, no? Ay, nang palugit. Kay si Roy na ang tubag sa lalaki nga imong gipangita. Buotan si Roy, single, o pinangga niya ang imong anak. Jocelyn. Magpagkasala tabi. Roy, Huwag gina kipagsalin ako. di man singon anak ba? Pero... Saling na ako. Mamahimo ko maayong amahan ni Tricia. Ako na ipasalig nimo. Mahalo na pangkaon ko siya sama sa matuod akong anak. Roy, Ay, dili lalim nga magpadako kag anak nga ikaw rang usa. o sabot may pasabot pa. Gihatagan na kamo og pagtugot ni Roy nga magminyo. Pa, Ay nakita kong buutan man na si Roy ug pinangga niya ang imong anak. Gipakasama niya ang iyag yung anak. Mamahimo na siya mayong amahan ni Tricia. pa. Huwag lang may baho ko noon sa kalipay nga akong gibati karon be. Yung musugot ka na magpakasal na ta. Isaad ko nimo. Dili na ko pasagdan ng imong anak na si Tricia. Salamat, Roy. Kung gusto na ko nga ipabalhin ko ang apelyido ni Tricia sa akong apelyido. Unsa? Plano na namo mapakasal ni Roy. O gikatakda ang among kasal karon. O dili ko nahasol sa gusto niyang ipausab ang apelyido sa akong anak sa kani kong bana nga namatay.
Ang akong pangutan mo kining mosunod. Unang pangutan, usa ko ka byuda ug may usa ka anak. Ang akong anak nagdasa apelyido sa akong kanhingban. Pwede mo mapausab ang apelyido sa akong anak ngadto na sa apelyido sa akong pamanunon karon? Ang pangutan na. Unsa may proseso sa pagpausab sa apelyido sa akong anak? Unsa may gikanahanglang requirements aron mapadali ang pagpausab? Mas dali ba kung magpakasal ming daan sa akong pamanunon karon? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba ming mogamit og abogado sa pagpausab sa apelyido sa akong anak? Pwede na ba ang abogado sa PAW? Tinuod bang libre ni? Or may bayranan pa mi? Mapila man sa kaha. Lihog na pangig tamagi ko. Kini ang akong suliran, baby. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban of course, gihapon ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gyud gihapon ang mga tingog nga madungog ninyo sa kahanginan. Matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, kami diri sa RMN, mga sukintig paminaw, mupadayon gyud mi sa paghatag namo og mga nindot kaayo nga mga drama, sa mga life stories sa ato ang mga letter senders and sa paghatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana. Sa katong gusto mo pada sa inyong suwat, pwede nato ipadala sa atong email address nga suliran_612@yahoo.com. Pwede po sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sender na to karong adlaw taga General Santos City ug ipadala ni sa ato ang Facebook account si Baby. So una niyang pangutana, usa ko ka byuda na ako'y usa ka anak. Ang akong anak nagdala sa apelyido sa akong kanhing bana. Pwede bang mapausab ang apelyido sa akong anak ngadto sa apelyido sa akong pamanhonon karon? Okay, pwede man, pero di man gud na siya automatic because nagpabilin man gud na siya, maski pag namatay imong bana, nagpabilin man na siya nga legitimate child sa inyong kaminyoon sa imuhang kanhing bana. Mao na nga magdagid siya sa apelyido sa iyahang papa, biological father. Pero pwede na niya mada ang apelyido sa iyahang stepfather, pohon, kung una maminyo na mo and inikaminyo niya iyahang adapon. Meaning himuon yang legitimate kay ang kana man gud pagdala sa apelyido legal man gud na nga proseso tungod kay naa man gud na siya legal effect under the law. Dili ra man gud na nga mausab lang ang imuhangan sa imong birth certificate, inig-fill up nimo sa imong mga ID, passport, apelyido na sa imuhang stepfather ang madala no sa imuhang ikaduhang bana. Kung di na gud na siya effect later on, labi na sa kanang pagpanunod niya puhon. So kung ang tumong sa imuhang ban pamanhonon no, imong second husband to be is that iyahag yung itratar ug ang kunon isip iyahang lehitimo nga anak ang kanang imong anak sa imong unang bana nga namatay na, then the correct process will have to be an adoption. Kinahanglan adapon sa imuhang second husband ang imuhang anak para mahimo na niyang lehitimo nga anak ug isip lehitimo nga anak naa gyud siya rights no as if anak gyud siya sa imuhang ikaduhang bana. Okay? Ikaduhang pangutana, unsay proseso sa pagpausab sa apelyido sa akong anak? Unsa may gikinahanglan nga requirements aron mapadali pag-usab? Mas dali ba kung magpakasal ming daan sa akong pamanhonon? Yes, sigun sa akong gisulti nimo ganina, you have to get married first. Magpakasal sa mo para naanay basihan nga ma-adopt because maura na ang legal nga procedure para makadala ang imuhang anak sa apelyido sa imuhang second husband. Okay? Now, para kay under the law na amanggoy mga qualifications kung kinsay pwede mo adapt, no? Unya, pwede man mo adapt ang usa ka stepfather in relation sa anak sa iyahang wife, no? Katong legitimate child sa iyahang wife or legitimate child sa iyang wife, unya iyahang adapon as if iyahan na siyang anak. Okay? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba ming mogamit og abogado sa pagpausab sa apelyido sa akong anak? Pwede ra ba og abogado sa Public Attorney's Office or PAW? Tinuod ba nga libre ra na or may bayranan pa may mga pila sad kaha? Okay. Now, because the only way nga akong advice nimo nga mailis ang apelyido sa imuhang anak ngadto sa apelyido sa imuhang second husband to be, kinahanglan manggud na siya og legal nga proseso diin ang korte mo mando no og mutugot nga makadala sa apelyido ang imuhang bata sa apelyido sa imuhang ikaduhang bana
And based on that order, ipakita na nato sa local civil registrar aron mausab ang iyahang birth certificate ang mugawas didto nga siya nagyud ang lehitimo nga amahan anang bataa ug mao na pud ang apelyido nga iyahang madala, ang apelyido sa imuhang ikaduhang bana. So, of course, kinahanglan gyud ta og abogado. Pwede ba ang public attorney's office? Yes, pwede, provided nga mo qualify ta sa requirements nga maka-avail ta sa services sa public attorney's office. Kinsa man ang maka-avail sa services sa public attorney's office? Kaning mga indigents or katong mga mo qualify nga walay igong trabaho, walay igong mga katigayunan nga makakuha og serbisyo sa usa ka pribado nga abogado. Pwede gyud nga ang serbisyo sa PAW or Public Attorney's Office ang atong gamiton. Kinahanglan ta magpakita og Certificate of Indigency gikan sa ato ang barangay para pagpamatuod nga wa tay trabaho, wa tay ikabayad og abogado ug naginahanglan ta silahang serbisyo ug pwede na pud kamo adto dito sa Public Attorney's Office. Pero like I said, kinahanglan magminyo sa mudaan kay aron naay sakto nga basihan sa pag-file nato puhon sa adoption nga petisyon nga i-file nato ngadto sa korte. Now, ang Public Attorney's Office, no, mga higala, mauni ang ahensya sa gobyerno diin naghatag og serbisyong legal services nga libre ngadto sa mga tawo nga dili maka-afford og pribado nga abogado. Munay ilahang trabaho. Wa na mo'y bayranan ana unless ang kanang bayranan pud sa petisyon nga atong i-file ngadto sa korte for the petition for adoption. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw ug maayong adlaw.